Warning no, arita sa pinadayag katapusan na pinadayag ni 22 verse 18 mari sa 2021 nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Ang katapusang mga pulong ni Juan. Ako si Juan, nagapasidaan gayon sa matag usa nga naminaw sa mga panagna nga gisulat dinhi. Si bisan kinsa nga magdugang sa mga gisulat dinhi, dugangan idugang usab sa Dios sa iyang silot ang mga katalagman nga nakasulat dinhi niining libro. O ang magkuha sa mga palagna nga gisulat dinhi niini kuhaon sa Dios ang iyang bahin sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi ug dili siya pasudlon dito sa balaan nga syudad nga ipanghisgutan dinhi niini nga libro. Si Jesus mao ang nagapamatuod sa tanan nga nakasulat dinhi. Miingon siya, tinuod kayod nga hapit na ako mobalik. Miingon usab ako, hinaot pa Ginoong Dios, balik na. Hinaot nga tanan kamo nga mga katawan sa Dios, panalanginan ni Ginoong Hesus. So anita, nagapasidaan ang pulong sa Ginoo nga sige pasidaan niya. Si bisan kinsa nga magdugang sa mga gisulat dinhi manigidugang unsa may idugang pod kung magdugang ka sa mga pulong dinhi, idugang pod sa iyo idugang usab sa Dios sa iyang silot ang mga katalagman nga nakasulat dinhi niining libro. Oh, so warning no, idugang usab sa Dios ang silot ng mga katalagman nga nasulat din niining libro. Kinsa to ang magdugang? 19. Ug ang magkuha sa mga panagna nga gisulat dinhi niini kuhaon sa Dios ang iyang bahin sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi ug dili siya pasudlon dito sa balaan nga syudad. Kinsa gani magkuha no? Kinsay magkuha sa mga panagna mga gisulat dinhi niini nga libro, kuhaon sa Dios ang bahin niya sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi o dili pud siya makasulod sa syudad, no? Sa balaang syudad nga gipanghisgutan dinhi niini nga libro. So careful ta, dili ta magdugang, di sa ta magkuha, no? Sa mga libro dinhi sa mga gipang panagna. Ano man, dili jud makasulod si bisan kinsa nga magdugang magkuha, dili gyud makasulod sa iyang gingharian o kuhaon sa Dios ang bahin niya sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. So asa man padulog ato gina sa imperno, no? May imperno gina kung isa to magdugang magkuha. So careful ta. Hallelujah. Kana lang akong ipaambit ang pulong sa Dios buhi, no? Ang pulong sa Dios buhi. O masa na akong ipaambit nga di ta magdugang, di sa ta magkuha sa mga pulong sa gipanagna din nining libro mo ang Biblia. So amping ta sa atong gipang istorya. Glory to God. Nga dili gyud makuha sa Dios unta ang bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi nya
hinaut unta nga makasulod yun ta anang balaang syudad. Nagitagana sa Diyos alang sa mga mataraw.